Daw, wow, magsinas Troy bay. Yan kasi Troy, no? Outfitan bay, outfit check. Hi guys! So karon daay ang bunyag ni Baby Troy guys. Diri na mo siya gipabunyagan sa Our Lady of Assumption Parish sa Asuncion, Davao del Norte. Daghan kaayong salamat kay Reverend Father Gerson Estose and sa katong sister na nag-prebap sa amoa. Thank you kayo Father kay bisan pag pinadali gyud ni among pagpabunyag kay successful gihapon kaayo. And thank you kaayo sa mga ninong og ninang ni Baby Troy. Hinaot nga tabangan mi ninyo ni Daddy Marky sa paggiya kay Baby Troy sa tama nga dalan. Char. Di bitaw seryoso ni siya guys ha. And tanawa ninyo guys, tanawa seryoso kasi Baby Troy na minaw kay Father. Di na gud siya musandig sa ako kay tanawa, magsige na lagi siya kapakapa, murag kaduulon kay siya kay Father ba. And buutan kay si Baby Troy ani guys kay wala gid siya naghilak. Pero kabangunon siya kay dili siya gusto maghigda, gusto siya masitanaw-tanaw sa palibot. Ayan, welcome to the Christian world my baby. Tapos picture sa daw bago daw tamo ato sa venue. Hi guys! So, bunyag karon ni Troy. Basi nagtuo mo kakuha ang bunyag guys. Or akong kasal, dili guys. Bunyag karon ni Troy. Tara! Kara, sundanan rin ako na, sundanan. Ano na mga special guest? Naka-change outfit na si Baby Troy. Taga South Korea. Taga South Korea. Yan yung masyo. Taga South Korea ka, bebe. Bata nga nagan kay kamilit ng ulo. Oh, let's sing. And karon ato ani panghatag ato ang mga giveaways, ang magni nga naay mga pangalan sa ninong and ninang and gani ang ref magnet para sa mga bisita. Special thanks di ay sa ako ang ka-workmate na si Ma'am Velka taganahan ni Esteban sa pinadali nga pagbuhat aning among mga gipang giveaways. Kaya actually Wednesday pa ko nag-ingon sa iya nga magpabuhat ko aning giveaways tapos Saturday na ang bunyag dayon siya. Wala pa jud ko idea unsa akong ipabuhat na giveaways. Siya nay nag-ingon ani nga imag na lang daw namo ang sa ninong and ninang tapos sa mga bisita is kaning ref magnet. Kaning bunyag di Baby Troy is wala kayo mi kapang invite kidanalian ra jud ni siya. Nag-decide mi magpabunyag katorang January 2 tapos pagka January 3 nag-resume na pa jud ang klase so busy jud kayo akong linya guys ay. Mao nang thankful kaayo ko sa mga nagtabang sa amo ag prepare aning bunyag ni Baby Troy. Sa katong mga wala na ko na invite, puhon na lang sa first birthday ni Baby Troy ha ug sa akong kasal. Huy, ang pangutana kanus kay ako pakaslan char. Pero bitaw oy happy kay ko nga niabot si Baby Troy sa akong kinabuhi guys ay. You